Alright, kumusta mga kamags? This is Indian TV, welcome back. Video nga atong pag-reactan karon gikan kini sa Pilipinas. Mga artist nga batan-on, nindot kayo sila, manganta. Igrupo usan ni sila ka grupo, ang ilang pangalan sa ilang grupo mo ang SB19. Karon mag-perform sila live sa Wish ng USA. Unta na maggustuhan ninyo ang kini nga video karon. Pero una sa tanan, wala pa mo nakasubscribe sa atong channel, subscribe na sa atong channel. Hindi bayad. O mga batan-on diha, para ni sa inyo. Subscribe na. I-hit na lang po notification bell para updated ka mo sa akong video nga pag-upload sa sunod. Okay? Sige na, mag-intro sa ta.
Okay, grabe ng mga bataan ako, grabe nindot yung mga tingog, mga gwapo pagit. Ini nga kanta nila nga kuan mapa. Hinungod man ni sa mga kuan mama ug papa. Sa kada adlaw nga naglihok, nagtrabaho para sa ilang mga anak. Mao ni siya ang ididikit na lang sa mga sa ila nga kanta para mapahupay kintahay ang ilang mga gibatid sa ilang kakapoy sa mga pang adlaw-adlaw nga trabaho. Bahin po dani sa kini nga mga artist nga mga batanon, grabe ka mga talented kayo. Nindot kay mga tingog. Usapod mga gwapo pag yun. Daghan kay mga kuananin, murag nabuang ani mga batanon karon. Labi ng mga babae. Ganahan gyud kay sila. Bisag ako naman, bisag nanak sa edad pero nindot kayo paminawon mo biton nag-react ani ka. Basta para sa ako okay kayo ang performance nila karon na video ilang gihimo dito sa Wish USA. Perform sila nga tug live. Daghan gyapon nananaw bisag naa sila sa bus. Kada usa nila nalay sa isa sa ila isa ni pangalan ana. Comment sa tong pangalan nga ni may minimal nga yang kuan kanang sa yang tono murag ni palya gamay ba murag ni uhaw gamay ora po to ora ako na matikdan ang ilaging katong tulo nga murag katong primero ni kantay kaduha ug katong ikatulo mga wala mahinon linis kayong ilang mga kanta atong duha murag naglisod kayo pero minimal la dili kayo halata ba nindot yapon sila pero sa overall kay team man sila okay kayo madana sa kakapogi madana sige dinhira tataman ay sa tuod kung kamo ganahan mo ingon ani nga mga video subscribe na mo sa ating channel para ma-notify ka sa sunod nga ating i-upload. Basta karon hangtod sa sunod. This is Indians TV. Peace out.